Vision ni Governor Waminal sa katukuran ug pagbukas sa Panguil Bay Bridge, pagdasig sa koneksyon ug panaglambigitay. A special report. Samtang nagtanaw si Governor Henry S. Waminal sa halapad nga hawan sa Panguil Bay, napuno sa garbo ug kalipay ang iyang kasing-kasing. Samtang nagtanaw sa Panguil Bay Bridge nga naglatas taliwala sa nagsidlak nga katubigan. Para sa very hard-working governor, kini nga tulay dili lamang koneksyon sa Grabas ug Puthaw. Kini usa ka linya sa kinabuhi alang sa mga komunidad sa isig kakilid sa bahiya, usa ka pamatuod sa pag-asenso ug usa ka pasalig alang sa usa ka mas hayag nga kaugmaon. Gitanaw ni Governor Waminal ang Panguil Bay Bridge nga usa ka dalan alang sa pagtubo sa ekonomiya nga magdala sa bag-ong makahigayunan alang sa negosyo, turismo ug paglambo sa rehiyon. Sa pagkumpleto ni ini nga tulay, nakita ni Governor Henry ang usa ka umaabot diin ang mga mag-uuma dali na nga makabiyahe sa ilang mga produkto ngadto sa mga merkado. Diin ang mga pamilya nga nagpuyo sa magkaatbang nga bahin sa bahiya dali na nga magkauban. Sulod sa pipila ka minutos na lamang ug diin ang lokal nga ekonomiya mulambo sa paagi nga wa matagam tami kanhi. Uban sa di matarog nga determinasyon ug usa ka lalom nga pagbati sa responsibilidad, gipangunahan ni Governor Waminal ang pagpatukod sa Panguil Bay Bridge nga nagtan-aw sa matag detalye uban ang pag-atiman ug panan-aw alang sa umaabot. Nagtuo siya nga kini nga tulay dili lamang magdugtong sa duha ka mga baybayon apan usab magdugtong sa kang-a tali sa mga damgo ug kamatuoran nga magbukas sa mga posibilidad alang sa makatawhan sa iyang pinalanggang probinsya, ang Misamis Occidental. Samtang misalop ang adlaw likod sa tulay nga naghatag og bulawanong kahayag sa bahiya, si Governor Henry Sevilla Waminal mipahiyom. Kay nasayod nga ang Panguil Bay Bridge magtindog isip usa ka panulundon sa pag-uswag o konektibidad alang sa umaabot nga mga henerasyon. Asenso, Misamis Occidental.